Simrang hilin eh. Hi, good morning. Thank you Lord. Yan na po ko. Mayit ako na sang unay, sang suman. At mga bata. Agwat ko nagluto, napik ako. Kaplistik. Diyan na katuningan nga. Pwede ba ako nagkamot sa sumanan? Ano nila? Tabulan o. Wow. Dubing dabong. Mamchiri already. Morning mga pita. Alan Sinsinan. Ito. Morning, mainita. Alan Nisnisan. Morning sa kadapit. Wala ba mong sumang kamot kay dala? Hindi sa taghap. Morning, ma'am. Berna Mendoza. Mainitag sumang kamote. Ano naman ko na nitag painit eh. Hindi ka na ito bahay. Alas 4:45 man yung gagahay dito na ito. Managbatos ko sa mga bata. Baon. Maanhin ako mga pi. Basta magsuman ko sa bahay, nadyo ko igasan sa mga bata. Sulo ka buok, puro pat ka buok. Tamot nagbuli na itong ilang inahan. May painit lang pamahaw. Bilman makabalo, kain makagsuman, kamote. Yara. Lisa taghap. Morning, ma'am. Ug Hindoy Dominguez, nga way pagpuas ug liqdi sa payag. Salamat kadyo mainitag suman kamote. Para sa nung kaping stick. Ug shout out ko des munting lupa. Nagsoon Hermelita Burato Florano pagi reverse suman kamote ter amping terapit nag-imong kuan schedule masid makasindok ko mamiso masid makaanak ko pohon ay asino bastig lawas sa tagang bastig lawas. Nagagawa sa ko itaghuwat kay takang naman kukuan natakog nga naog itong mga bata may nanawag masupaw. A few moments later. Diara mong dalaga okay pagsutangon kay wa man sila manihapon gabi parang giinit kaon dahil sa nga na unyara kong ito maglaway ko og kubasa si first lady first trip reverse dirag imong dalaga sa tanghon din sang gisabaw
Malapit na ang birthday. Mag 12 na. 12. Mag 12 years old na. Kaso-aso pa nas kainit. Pagapon. Sutanghon o giniling mana. Buta ka siling kuan. No. Manas bibi. Salamat be, kaon man day kag sabaw. Oh. Agi jang mama kay ni magsialong ka, kaon man day sa along. Net sa puy rahino gadubo. Gwapong tao. Oh. Kaon day sa along. Oh, gusto pa magsuman, suman kamote. Si Era, suman bulang hoy zaha. Oh, dinas along. A few moments later. Sana all, ramdam ng Pasko. Nanay mga balot. Advance, Merry Christmas. God bless. Nakaratan jud ko karon pa ko nakabantay. Gapo nang hilo mo kuan wa maning mga box, wa maning mga kani. Nakarat ko nganong nani karon wa man daghang gagaw. Nakaratan jud ko tanang ko sa mga bata kasi gabutang anang kani nga na ang mga box. Wa pa sila kay bawo. Surprise na yung mga box. Ilawom sa Christmas tree. Christmas tree higante. Ha. Labaw pa na kahabog ng Christmas tree ha. Labaw pa na ka taas higante. Higante ni siya nga Christmas tree. Advance Merry Christmas na November 19. November 19 na may Christmas tree nga ako sabay wa pa koy ngani wa gani koy Christmas light wa kas sila upaw sabay pod na sa puti damo siguro pod taas ni kadjong Christmas tree ha na taas labaw pa murag agtang taman kabog nga muna higante nga Christmas tree ni Jah sa igagaw. Sana all tanan na may Christmas tree o na may decoration for Christmas. Kani sa dani mag-decorate sa dani kanang liwas na kalag-kalag muna isang i-decorate ani. Tuig-tuig ni Jah bago Christmas tree sana all. Ano Christmas tree? Labaw pa na habog. Habog pa na Christmas tree, di kay labaw ko. Habog pag Christmas tree na habog pa po ko unta. Habog pa Christmas tree na Merry Christmas! Advance na. A few moments later. Yan na. Karon di ba sa Ira sa tanghon? Hello guys. Hi, morning, be. Ira. Kaon sa Ira. Beautiful. Hello guys. Ipala. Mula. Wa bang karang mahugog ko nagluto nga ni sa kadaan ko. Kaon mo din sila. Si Ira o si Along, si Jilin ganyan. Kaon siya lo. Ang kaon lagi ko kay bawo kay mata na maginhanog kaon bag sabaw, tapaw. Ngano puding magkaon nga magkukas. Pagaba kami. Magsini na. Ngano pud nagbertudaso ko no. Ani na karon hapon pa ka mulakaw?
Na, magatatagkuan. Ay, lube. Ha? Lube. May laylo. Balik ka! Ay, lubi. Lube, ito, magatatagkubasa. Sunuan? Masa na yung katasin yun? Ay, bago to te, ito. Haman. Di pwede, pilita nga, bago na. Pwede, bago kubasa, kamunggay. La, haman. Ay, bago to. Tiyo, takarap ka. Hello guys. Ay ka. Ay, bago to. Turun guys, mga anta guys. A few moments later. Magkulay, di ko magata di ko ron o kubasa. Kamunggay. Bago. O buwad. Buwad nga pinakas. O karing pinahulugan nga kubasa. Manisinuban ho. Ano yung gulay yun? Ito na kaila og bago. Yara. Daghang bago din sa kuan dan yung panguha na nila atos ila asa to sa manukan. First time na daning nga gulay og ngani. Yung mga ang igagaw anad nas bukid lami ganin tanig napay Carlan. Kailan ba mo Carlan? Gabi. Bali mo kinahaman sa una gabi. Dao may gabi kanina lamang ko basa o buwad. Ting bago pa deron. Kaya na, may pagid ka azo, labong pa. Tapos na naibitaw, tapos amo nga, nagmarkot si Zag bago. Pero danhi, panghaan rani. Atos patrosin sa una, na may panghaan nagbago sa tagsa pakajoy, tagsa paybay. Na may tananan karon kay daghan na mga tao, nang nawa nagbago. Kaya ang plano dani ha, gisahon rani. Kay nangaon man dig mga bata sa sutanghon. Muna wala naman nagisaha, ningon ko nga magtuno ta. Request ko nila glubi. Ay gagaw pa ningon nga palisag buwad. Wala ni. Bitaw si Belma makabalo ningon nga madagamon ko no. Madagamon bitaw bisag madagamon na man kay sikay gihapon ta. Salamat kaadto sa karon ning pag timbaya. Kita-kita tanja ug maredy na ning ahang kuan, ahang tinunuan. Grabe ang gwapahang kubasa oh. Kami ni pagkaan ni Precious ngan kahinuga. Parisan na rin buwad na. Alan nisnisan kan bakag kubasa. Bilma makabalo. Saralala amid. Ni Juan, Merst and Family. Kaila pa mo daning hang gihiwa. Merst and Family. Kulay kog kubasa. Mahinugan na. Ubay ng tunong ni kay aghang papalit sa gagaw batong
Ya kayo malay ko matog daw gahapon na may maninda gulay dito sa amang gikuanan. Tura ko ning palit. Ya kay pagdato may batong. Kubasa man na daghana. Mo ning kubasa na may gipalit. Mo na ni. Sinunubang kubasa sa bakag buwad bakay. Kaya gahapon, wa man ko nagluto o kanang sud ang panudto. Pwede ako gulay gahapon nga kuan kanang naay ubod. Da, ngita mag gulay hanggang gagaw ng magit sila sa gawas. Da ako basang sinuban pero ako ning kuan ako ning kaon kay mutana ko sa to nila palita. Bisag ingan rin yang ko madi ko kumukaan kaon asa sila na malit mano ako kuning kaon. Ano ganun ako magulay ko kagulay gahapon. Kaya basta Lunes lagi. Manakan ko sa mga labhonon. Kaya Bernis rabas ako ng laba. Nang nagkuhan sa bahay gagaw nga ako kaluto. Nang balit sila sa gawas. Mga to. Nang kamunggay lang gipalit o kubasa. Diyan na gang tinunuan, kubasa, buwad, bago, kamunggay. Ana. Nood to na.